Nga hydro. Wow naman! Ito ba nito eh? Wow! Kompleto. Guys, nalan. Ay, kompleto. Op! Oh! Yan na yan. Nay, nay! Nay, nay! Nay, nay! Madam! Oh, kita yung munay. Dumayo tayo man nga tunggal taon kakabsat. Binalik kami man dahito Estumi day. Nga sagay sa ti dumawi ng talagang damot alasag na. Dagiti ti kakadwa tayo. Ti panahon nga may ket matutudon san ta November nga ruday. Tinim. Oh. Papis-pis lang tama ni gayem yaw. Gusto pis kuna na agtunggal tao pa. Nagdaw ti kakadwa tayo ni Tropa. tropa ka daw. Ni Jong, kadwa do nga ba bumabatok kay taw. Sa pay kumata dawi. Ken uray awan ti dawi uray kwata siyempre adda tay ti panahon nga mamanong amin tila museng. Tay di panahon daga di kalamos pela kan wali nanda ti lamos pelang hiday. Dagi di lalakay. Wali nanda sada alaen na di kadakkelan na di kaya da. Magaling kang kupal ka! Nagpig sa ti tudo na. Kita tayo ti dan tatak nakababawon eh. Ang kasla day di nauding may kami dito yung ket para ni nga lubog kan nagadalam ide. Makapantay di baban eh. Dajay dajay ano eh saipon. Atay kumata dadawi. Maranaan tayo mag. A few moments later. Nakaala nakakabsat. Nay! Nangala mo dyan! Nay! Nay! Naglaw na! Nay! Ano kayong dinay? Mayat! Sabay kumatang agbalay. Tuloy-tuloy. Nay! Hindi pa kita man Jay. Hindi pa kita Jay. Nakalamanay. Hindi, apa yung parang ito lang ito? Oh! Tanggol ka mga nyo! Sa J camera din ay. Dati na, hinalaman na yun. Ala, Ito na ito. tanong kita ka.
Lambaut. Lambutan ka kayo. Bago po yung nyo. Oh. Sige tama. Tulak-tulak. Humbo. Umisa pa lang. Mayat Dawid na kakabsat. Umisa. Mayat mag naranaan tayo. Na. Dalawang kamot ko ito mo. Oh, makar ka na kadwa ba eh. Tanah lang. Puro kadwa ka pagnitin na. Tanah lang eh. Yung patagang tungatan eh. Pakasuran ko yung. Nagsarding ti arbis na. Seryoso doon eh. Kita yung na eh. Oh. So hanggang grisa mo kiti dawin, dawin eh. Kita yung dagiti naalamin na eh. Ito si naalamin kini gayon. Ito kadwa kami ngamin. Lagi taw solo lagi taw. Ito mo tinaala ni Jun eh. Oh. Ito. Ini dinis, bagnan sa. Nakadwa ito sudah ito yung ko eh. Dakto lagi tinala tayo dito. Awanti pa shoutout mo tadi nice. I-shoutout ni gayam ni Manong Charleston. Charleston ko na namot ti nagan na gayam ti Facebook na. Shoutout king ka naw. No wadda ka ko makadwada ka ko madto nga tumungtunggal taw. May kanto no may ka. December nga kunam. December kunam sa ide. Shoutout king ka. Kani Edwin Urmanita kabos no makabuybuya ka dito video tayo basta amit kani Dominic Columna alias Bunnik shout out din ka kanakan nagsublay ti may sa kadwasyon eh medyo intal na na dito tudo na ngamin mayat ti daway nay okay inyamot tayo sayang dahil ka na. So malublobat tayo ka dati cellphone tayo ngamin. Baka anday ki di pa may video amin ano. At least kat may matisurti tayo kakabsat. Damot tayo. Kita yung malita inaalami kinigayim na eh. Barang manayo na mi bay. Para may kaming tudo na tatay. So nga hantay nga makabidyo no tumudo ta. Mabasama ito silbong. Mabasama dahil ti cellphone ka na kung hindi nice. Dada. Palagi na padawin ko nga dyan.
Biglaan dah niya. Ano ka? Dahil ti tunggal tao ko na eh. Babakpay lang. Makatanggamin mo. Nay! Naala na tayo inang na yan. Nan? Guys! Alang guys! Dakulay. Sumo lang ang parami nga. Biglaan siya. Tidawin na. Makita mo kita tulong na. Talagamay. Nag-lock yan. Nay. Talagang hydro. Basta taban niya itang ni. Kompleto. Hey guys, nalan! Ay, kompleto. Ayos. Pantay. Nay. Alam mo. Palaki guys. Tawag ko mo nung nakutan na ako. Hop! Oh. Yan na ya. Nay. Rodam. Baba naman alamot. Nay. Hey. Bagi kelat hati babasit yor. Dakul ray. Pau. Sabi nyo. Nako. Lagawa. Siriking nga talaga nila. Kinagat na. Apo sigurado mo. Awan pag-ibulan. Kinaman na mo. Nay. Alaga mo. Saan tadi nay? Saan ta? Tadi kadua yung gamay ta. Ang panaw-panaw gamay. Panawan naman dari lipis ko nga napipintas. Alam mo din. Parang libutan lang. Nay? Nangala. Basito. Gapungarod ta awan ti apaming kakabsat. Agawid kamain. Malimang. Dapat ti obligasyon ngamin nga panubra umat. Agad ay luang ni gayam. Gini. So, antay mo nga kwa. Antay mo nga naluging imay. Ta makita yung mat ni. Giti naalala ti may siya ni. Naalala ni Jong. Ay na sa nalam kita teman. Laman, ipakita man. Kan dahil ti mat tinaalala ni Dennis ni. Kadum sama na alam. Pakita na mag, kano makita yung mag, kano? Nay. Nay, adumot na. Nalaga mag. Asura cham mag. Kabsat. So kasgila ang ti biyag tayo nga tumutunggal tao. Yung ti kaduan. Tani. Laman jaw. Oh, kita yung munay. Pang ada 3 kilo nga tanyo. Danya. Baka surok siguro. So may pela Dawid ang talagang kuha mag. Dahil tamat tinaalam yung kinigayim na eh. Tagbingaya mi dahil kakabsat. Tagbingaya mi. So worth it. Worth it mag. Medyo nga talaga tigaduan eh. Dakalay yung may siya eh. Nay. Oh. So, intayon. Kung mamaligaman, agalas 4.